Kapin 2,000 nga mga bulahan nga mga Sugbuanon nga nakadawat og scholarship program gikan sa Sugbo Kahanas Skills Development Program ang mipupo na sa bunga sa maong programa human nila matapos ang ilang lain-laing vocational courses. Ang 2,642 ka mga graduates nakadawat sab og allowance og starter toolkits nga ilang magamit depende sa ilang kurso sa pagpangita og trabaho o di ba kaha pagsugod og negosyo. Ang mga migraduar kaniadtong Agosto 23 katunga pa lang sa kapin 4,000 nga mga recipients sa unang hugna sa Sugbo Kahanas program nga gitrain ubos sa short-term courses inabagan sa Technical Education and Skills Development Authority Contesda ug mga lain-laing technical vocational institutions ubos sa lain-laing kurso sa mga sektor sa turismo, construction, agriculture, health, electronics o garments. You students, you graduates are blessed. Kay gawa sa inyong training, gawa sa gitrain ka mo, doon na pag yun ka may allowance. Mura ka mag-suldado pod. Muna nga doon na ko'y bagong kahulugan sa TESDA. Tanang estudyante, dili alkanse. Di mag-alkanse, kay libre ko tanan. Sila Van Casquejo nga taga Cordova ug Veronica Bajo sa Konsolasyon malipayong midawat sa ilang NC2 certification atol sa ilang graduation ug aduna nay mga plano aron mouswag sa ilang mga kurso nga gipili. Sa karon kay bata pa man ko ako sa self-service nya until nga ma-success na ko ako nang ibukan sa nga mahuman lagi ko. Plano na ako gamay nga bakery, then mo'y paghinabuan po na mo. Nakadawat ko karon og 2,000 sa allowance namo sa pag-schooling, then nakadawat po kog 10K sa iyang Sugbo negosyo pod. Sa iyang pamulong, si Garcia nagkanayon nga ang maong programa nagtinguha nga tabangan ang mga Sugboanon nga tabangan ang kaugalingon niini. Inay nga magsigi og hatag og ayuda. In the midst of all our difficulties, we will help. Mutabang ta. But far beyond the ayuda mentality, because Cebuanos do not deserve that. We know how to stand on our own for as long as there will be helping hands. Mao kana ang papel sa Cebu Provincial Government, helping Cebuanos help themselves. Gipasalamatan usab ni Garcia ang tabang sa TESDA ug sa mga TVIs sa suporta niini sa programa sa probinsya sa Sugbo. Nga mao ang pagpalambo sa labing bililhon niini nga bahandi nga mao ang katawhan. Og tungod sa kalampusan sa Sugbo Kahanas program, mipadayag na si Garcia nga kun mahuman na og makagraduar na ang nahabilin nga 2,000 nga mga scholars, mugahin na usab ang Kapitolyo og laing 1.2 milyon ka pesos alang sa lain na sab nga hugna sa Sugbo Kahanas. Og tungod sa ilang kalipay og dakong pasalamat sa pagtagad kanila sa gobernador. Ang mga scholars sa bread and pastry making mihatag ni Garcia og cake nga ilang ginama. Ang TESDA mihatag usab og maanindot nga laser printing sa kahoy sa hulagway sa gobernador nga ginama gihapon sa mga scholar. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.